Maimuntag sa tanan mga kaigsunan. Ano yan usap kita magasugod sa pagbahin sa pulong sa Dios o pagpanudlo sa mga pulong sa Dios. Mao gayud kini ang gikinahanglan sa tanan katawhan sa ibabaw siyo. Labi na kita nga kailangan mga Kristohanon. Salamat mga kaigsunan sa Ginoo ning takna karon. Ato na sa bagayskutan kuno sa gayud ka lalom kining mga pulong sa Dios nga salabtonon kaayo. O kini nga mga pulong nga atong bagayskutan mga talagsaon kini ug mao kini ang angay natong hunahunahon o pamalandungon kanunay kuno sa gayud kini. Usa ka taas kini nga kasaysayan sa Biblia, pero ang uban niini nga mga magwali magtutudlo way gayud maghiskot bahin niini. Apan kini mao'y pinaka highest kung pinakataas nga pagtulon-an sa Biblia nga makapadasig o pahatag nato excited o mahinamon ta o mahimong matipayon ta nga makasabot o makadungog niining mga pulunga. Mao nga kini nga kasaysayan sa Biblia nga atong pagayskutan, mao kini ang kasaysayan nga taas kaayo, di mahuman ni 2-3 ka oras. Pero ako lamang pagayskutan kini bisan sa hamubong higayon o panahon. Mga igsoon, akong pagabasahon kining giskutan ni Apostolis Pablo. Nagaingon dinhi Kapitulo 8 sa Roma, versikulo 18. Giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Ang mga pag-antos nato karon mga panahon na dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Daghan mga bersikulo sa Biblia sa daan tugon kung gisgutan sa mga propeta. Abi na sa gisgutan nga si Haring David usa sa ka propeta. Nagisgot niini kunon sa gayud ka mahinungdanon kining mga pag-antos o mga pagpangalagad sa mga katawhan sa Dios. Muna gisaysay ni Pablo para makabaton kita kasibot o dakong paglaom bahin sa atong kinabuhi diha sa mga espirituhanong butang. Usbon ko pagbasa. Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahon na karon dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Mao kini ang kamatuoran sa Biblia na gisgotan ni Ginoong Hesus diya sa mga libro sa mga iglesia, bisan pa sa mga ebanghelyo. Nag-ingon si Hesus na ang nag-antos uban kanako managhari uban kanako. Usbon ko sa paingon, ang nag-antos uban kanako, giingon ni Ginoong Hesus, maghari uban kanako. Akong pagbasahon kini makapadasig sa mga bersikulo dinhi sa Lucas. Nagaingon din si Ginoong Hesus, dinhi sa Kapitulo 19 sa San Lucas,
Kapitulo 19, versikulo 17. Og siya miingon kaniya, mao kana, maayong ulipon, tungod kay sa diyutay kaayo kasaligan ka man di ay. Ikaw ipahimutang nga magbubuot sa napulo ka lungsod. Ipahimutang nga magbubuot sa napulo ka lungsod. 18. O ang ikaduha midool nga nag-ingon, Senyor, ang imong usa ka mina hingdugangan og 5 ka mina. Og siya miingon kaniya, og ikaw ipahimutang nga magbubuot sa 5 ka lungsod. Naiban bersikulo sa Biblia nga naingon magbubuot ka sa 3 ka lungsod, 5 o 10 ka lungsod. Magbubuot. Kung magbubuot nga ni ikaw mooy hari. Mao na gisulti ni Ginoong Hesus nga mag-antos uban nako maghari uban kanako. Ano? Mga pag-antos. Sa ato pa, gikinahanglan gayud ang pag-antos sa mga katawhan sa Ginoo. Kay kung si Ginoong Hesus nag-antos man, kita usab mag-antos. Salamat sa Ginoo. Sumuna ko sa pagbasa na pa'y magkapadasig nga bersikulo din sa Mateo 25 versikulo 34. Daghang pa mga bersikulo din pero mag-pick up na lang ta. Hinagmay. Mateo 25 versikulo 34. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaniya sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Muna nagiskot kini gingharian, makapanunod ang mga katawhan nga tinuod nga iya sa Ginoo. Makapanunod, no? Muna mga kigsunan, mao kini ang gidasig ni Pablo nga dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag raonya kanato. Sa himaya nga igapadayag raonya kanato. Mao kini ang gisgutan sa Biblia nga angay gayud natong pamalandongon kung unsa gayud kining paghari ni Kristo, no? Kay kun atong padayon ng pagbasa kadtong gisgutan sa 8 kapitulo 18 diha sa ubos nga diha pagsugod paghari ni Ginoong Hesus pinakadakong ipasiguli, kung sa English pa, Great Restoration. Ipasiguli ang tanan mga butang tungod sa paghari na ni Ginoong Hesus, no? Ipasiguli. Kining ipasiguli taas ni na kasaysayan sa Biblia. For example, muisgot kitag restoration, no? Ang tibok kalibutan karon nagdumala ang mga nasod, mga panggoberno nga i-restore ang kalibutan. Nakadungog na ba mo nini? O bisan sa atong nasod Pilipinas, nagsugod ng restore. Kung adto sa pag-restore, pag-isgot, taas gyapon nini kasaysayan. For example, no? Sa China, nag-isgot diya sa balita sa nasod sa China, milyon ka hektarya ang gipanamnan na og kahoy nahimo ng
forest, no? Nanobo ang daghan ng mga kahoy. Nagsugod og pasig uli ang kalibutan karon. Nahibalo ba mo nga sa nasod sa India, laybuan ka tulinada sa tais sa baka, ilang gi-export, ilang gipamaligya. Tungod kay ang tais sa baka, linibo ka tulinada, gigamit pag abono, pagtanom og kahoy sa mga deserto. Kay ang tais sa baka di ay dali makapatubo sa mga kahoy. Mao na nga daghan na mga nasod nangumpra sa tais sa baka sa India. Tungod kay iabono ka na sa mga deserto nga dapit aron ang kahoy dali mo tubo. Mao na ang kalibutan karon nagsugod restoration pasig uli. Kung wadto ka sa mga minahan sa tibok kalibutan karon, bisag ato hisgotan dinhi sa atong dapit sa Surigao. Ang mga mina dinhi bisan diha sa Claver, sa Placer, ang mga mining na area sa pagpena gi sundan sa pagpananom og kahoy ang ilang agi sa giminahan. Nananom og kahoy libuan ka punuan sa kahoy ang gipantanom. Bulan-bulan, tuig-tuig. Mao na nagsugod na ang gobyerno sa kaysaysayan sa restoration pasig uli. Mao na mga gigsunan nga mao kini ang nahi butang sa una-una sa tao kay gusto gayud nila nga mapasig uli ang kalibutan. Tungod kay ang kalibutan ana-ana sa dako nga problema. Mao na nga taas nga kasaysayan bisan pa sa tibok kalibutan karon isgutan nato ang tanan nasod nagsugod na pagpasig uli sa mga kadagatan. Naanay ingon nila artificial coral reef, no? Para pagpuy-an sa mga isda kay nangadaot sa bagyo, nangadaot sa mga illegal fishing. Mao na ang kalibutan karon nagmando nga magbuhat og artificial coral reef kon pagbawal sa mga manananggat nga makasira, makadaot sa mga coral reef sa ilalom sa dagat. Mao na nga ang kalibutan karon nagsugod na. Nakaron moadto ta sa Great Restoration, no? Great Restoration. Pagsugod sa paghari ni Ginoong Hesus, magsugod na ang Great Restoration. Mao kana tinuod nga balita, no? Ang unang Great Restoration na nahitabo tungod kay katawhan sa Dios ang nasod sa Israel, no? Nagadungog ba mo? Nga ang dako nga deserto sa Israel, ang Negev desert sa Israel, dako kayo na nga deserto, na-restore na. Mao na nag-export na ang Israel o mga pagkaon. May taas na ang ilang ekonomiya dito tungod sa restoration. Natuman ang panagna sa Biblia nga ang mga daga mulakso musayaw tungod kay ang yutang umaw, ang yutang mamala, mibuhagay na ang tubig, ang katuburan nanubod na diha sa deserto sa Negev sa Israel. Muna ang kasaysayan nga unang pinakadako nga deserto sa tibok kalibutan nga restore na pasig uli na. Nga kung mamo sa history, di ko masayop dekada 50 o 60, decade nga gitrabaho na sa mga Amerikano, mga higanting tubo gibutang gihimuan og dam ang suba sa Jordan River. Higanting mga tubo gialihan gihimong dam aron mubuhagay ngadto sa
Negev Israel, the biggest desert of Israel. Mao na nga may boylo na ang ilang ekonomiya sa nasod sa Israel. Doon kay katawhan sa Dios. Nauna na nga ang Dios nagpa-restore na sa mong nasod kay ang nasod sa Israel gipalanginan gayud sa Ginoo. Karon, unsa may great restoration nga pagabuhaton sa atong Ginoong Hesus diha sa iyang pagsugod sa paghari sa 1,000 ka tuig. Kaya ang Biblia nagisgot nga ang paghari ni Ginoong Hesus 1,000 ka tuig, no? Unsa may ma-restore pag-una, no? Ang klima nato. Ang sobrang katugnaw kumadto ta karon sa nasod sa Australia. Daming tignawa dito nga akong igsoon akong manghod sa Australia. Toy ako bata sab dito sa Europa. Sobra pud tignawa dito. Naay nasod sa Europe nga dili kayo tugnaw. Parehas sa Pilipinas pero diha sa nasod sa Europe kasagaran gayud sobra katignaw. Paglapid og mga baro, lapid-lapid. Mao kana ang unang i-restore sa atong Ginoong Kristo. Ipasig-uli ang maayong kondisyon sa huyohoy sa hangin, sumala sa natagamtam ni Iba og ni Adan. Walay sobrang init, hayahay, huyohoy sa hangin ang ilang na paminaw, ilang nabati diha sa garden sa tanaman sa Eden. Mao nga kining sobrang katugnaw, mawala na ni. Ang sobrang kainit, mawala na. Dahil akong gibadlong sa miagang adlaw, nagbagot-bot o sa kapasahero, sa kababae. Yung na, gaper bang inita? Akong gibadlong, ikaw mo pa nga magsugod ang init. Nagbagot-bot na ka. Mao na ang buhatong gayon sa tao. Magbagot-bot og init na kayo. Magbagot-bot bilang tulo pa kadlaw is kasi mana nga ulan magbagot-bot na. Nga naman. Nahibalo ang tao nga dili gayod na normal. Dili na maoy kabubuton sa Dios. Kaya ang pabuot sa Dios diya sa tao, ang kabubuton sa Dios diya sa tao, nga ang tao mahayahay sa iyang pagkinabuhi, dili gyud magantos. Pero tungod sa kasalanan sa tao, tungod sa kasalanan ni Iba og ni Adan, miabot ang tunglo sa ibabaw sa yuta. Misugod ang kainit, misugod ang sobrang katignaw. Mao na mga kisuonan atong masayran nga kining atong pagbati karon sa kinayahan dili na normal kung kay niata sa sitwasyon sa tunglo. Pero kay maghari na si Kristo sa 1,000 ka tuig, wala na kining tunglo. Wala na ang sobrang katugnaw, wala na ang sobrang kainit, no? Mao na original air condition sa tibuok kalibutan. Original air condition. Sumala sa Genesis nga gisgotan dito sa Biblia nga huyohoy nga kabugnaw sa hangin. Tungod kaya ang giingon sa science nga nagtuon sa kamingawan kun sa ere, nipis na lang ang ozone layer. Pero paghari ni Kristo, ang Diyos gamanan sa tanan, gamanan si Jesus tayo, ipabaga na ang ozone layer sa ere, sa atmosphere. Mao'y mag-control sa sobrang kainit. Ang tao dili na magbagolbol. Kontento na sa panahon sa paghari ni Ginoong Hesus. Muna'y tinuod mga kaigsunan sa panghitabo. No? Naibalo ba mo?
Nahibalo ba mo sa tibok kalibutan karon? Nganong dili na nakuhaan na ang sobrang katignaw? Nakuhaan na? Nganuman? Kung isgotan nato nga dito sa Africa, dito sa nasod, sa uban nasod dito, kasigbit sa Africa, nangatunaw na milyon ka hektarya nga ais kunisno. Nag-anam nagkatunaw. Mauna tungod sa tonglo, baga kayong ais dito panahon sa paghuros sa hangin. Kayanap sa tibuok kalibutan. Pero karon nag-anam na og katunaw. Di ba? Panahon sa tingulan, panahon sa Desembre, di na kayo sobrang katignaw. Kaya nag-anam na pag-restore. Samot na paghari ng Ginoong Hesus, wala na mga ais kayong baga nga bukid-bukid nang pagatumpago na sa Ginoo kay siya na ang maghari sa tibuok kalibutan. Kanaay dagan panultiyon sa mga tao inosente sa tibuok kalibutan sa tanan nasod nga moingon nga delikado na ang kalibutan. Mambuto na ang tanan mga bomba. Matunaw na maguba. Dili gayon na tinuod. Dili gayon na tinuod. Kay ang plano sa Diyos dili matumpag. Dili mga tunaw ang tibok kalibutan sa bomba. Kontrolado ang kalibutan sa atong Ginoong Hesukristo. Kasi agamanan man sa tanan. Di tamadlok og sobrang linog diha. Kay paghari ng Ginoo sa uswa na linog. Walay gira. Kalinaw na sa panahon. Kalinaw na ang maghari si Ginoong Hesus uban sa iyang mga tinawag sa iyang mga pinili sa 6,000 ka tuig. Usa ka dakong bibo malipayon sa ibabaw sa yuta. Nakadungog ba mo, nakabasa ba mo sa Biblia? Nasa paghari ni Ginoong Hesus, ang tanan tao sa kalibutan nga giharian sa mga Kristohanon, giharian ni Ginoong Hesus, tanan tao. Nakabasa ba mo sa gisulti ni Propeta Zacarias? Makabaton sila og 100 years ang ilang panuigon. Unsa na sa English? Centenarian? Unsa na? Kalimot ko. Pag-pronounce. Matag tao. Muedad og 100 years. Paguman sa 100 years, kay sila mga taong makasala, nga giharian sa mga Kristohanon, giharian ni Ginoong Hesus, pagapudlon, sumalat sa hisgutan ni Propeta Zacarias. Basahan ninyo Propeta kan Zacarias nga gisulti diha, the book of Zechariah. Nagisgot si Propeta Zacarias nga ang tao moabot og 1,000 ka tuig. Iskagatos ka tuig ang panangigon og siya pagatunglohon. May limit ra dahil sa mga taong magkasala, pagatunglohon. Pero moabot siya 100 years, no? O balik-balik ko na ako pag-isgot. Nganong pinakabibo man kining 1,000 ka tuig? Nganong bibo man kini kayo? Ang yawa nag-isgot imong basahon sa libros pinadayag nga ang mga eksperto nga dautan aniya sa kalibutan ibutang didto sa bungaw. Tuay ila bilanggoan dito. Pagatrangkahan sa Dios ang bungaw. Usa dito si Lucifer kon si Satanas. Mao na nga malinaw na ang paghari ni Ginoong Hesus kawaya nay yawa. No? Mao na gabi bibuha ang paghari ni Ginoong Hesus sa 1,000 ka tuig, no? Kung basahon gapon nimo, di ko mo isgot to bersikulo kay ning tawo nga mga tapulan. Dito ra paklik sa bersikulo basa.
Basaha ang libro ni Zacarias. Every year, matag tuig, may gathering dito sa templo sa Diyos sa Israel. Ang tanan, balik-balik ko na ako, pagisgo, magkapadasig ni. Ang tanan tao, og may katumanan sa panagna sa Biblia, ang tanan dila musugid ni Sos nga Ginoo. Ang tanan tuhod muluhod ni Sos. Matag tuig may gathering diha sa Israel. Basahon nimo ang libro ni Zacarias. Tanan tao sa tibok kalibutan. Mauna kining mga putaw, minahunay mo una mga barkong dagko aron paghakot sa mga tao nga million, billion. Imagine 1,000 years pag-ari, no? Billion, mga tao hakoton kada tuig. Ngadto sa Israel dayhon dito aron matuman ang katumanan sa panagna. Every knee shall bow, every tongue confess. Karon, pila ra ka porsyento ang mila ni Ginoong Hesus gamahera, no? Kaya ang pinakadako nga reliyon, Buddhism, tibok kalibutan, no, kanon uban mga Muslim, mga unsa diha, gamay ra ang Christian. Mauna nga sila paghari ng Ginoong Hesus, paghari sa mga katawhan nga nag-antos uban ni Kristo sa iskalibog ka tuig, no? Mauna diha ang kasaysayan nga ang tanan tao musimba sa atong Ginoong Jesucristo. Ilemang kao, kung basahon nimo ang pinadayag, great preparation dito sa Israel. Unsa na? Mo iklen, mo balhin ang mga bukid diha, aron mahimong dakong walog diha sa nasod sa Israel. Mao kana ang templo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Templo. Billion diha nga magtapok ang katawan tibok kalibutan. Mauna, basahon nimo ang Zacarias. Nga, klaro kayo. Nga matag tuig gayod. Mapugos ang mga tao sa pagsimba sa atong Ginoong Jesucristo. Maunay katumanan sa panagna sa Biblia nga si Jesus ang hari sa mga Hudyo. The King of the Jews. Nga naman, nasod sa Israel, mga Hudyo na, adto ang templo sa atong Ginoong Jesucristo dito. No? Adto dito ang templo. Mauna, naibalo ba mo? Akong sugilon, akong isgutan, taas gapon ni nagkasaysayan. Na ay mga magwali, na ay mga magtutudlo nga tawhanon ila pagsabot. Mga yotanon, mga tawhanon na ilang interpretasyon sa Biblia. No? Unsa man kinay? Nag-ingon ang mga dili tinuod nga magwali, dili tinuod nga magtutudlo. Kay ultima si Job, ultima si David nagisgot may tungod sa bahandi sa kangit-ngit. Unsa interpretation sa mga taong dili tinuod nga magtudlo magwali? Ang bahandi kuno sa kangit-ngit kanan mabuaya, mga kurakot nga mga tao sa tibok kalibutan. Kanang ilay kinurakot, bahandi kuno na sa kangit-ngit. Naayaban mo ingon nga ang mga Pinay nga tuan nagsayaw-sayaw sa Japan, ang ilang sweldo, bandi ko na sa kangit-ngit, kada kong sayaw. Naay maingon nga,
ang kwarta nga tinulis mga kinawat, bandi ko sa kangit-ngit. Kadako kayong sayo. Mao na interpretasyon sa mga magwalay nga sundog-sundog ra kasi na nga mga magwalay. Sayo ilang interpretasyon. Nga naman, kung isgotan nimo ang bahandi sa kangit-ngit, unsa man kining bahandi sa kangit-ngit? Tuwa sa lalom, sa yuta, tuwa sa lalom sa dagat. For example, deuterium gas, no? Kanang mga sugnod sa lalom, tuwa sa lalom sa dagat na. Mga minerals, mao na gisgutan ni Job, gisgutan ni Propeta David, nga kining bahandi sa kangit-ngit gitagana sa tanan katawhan sa Dios. Pagaminahon, dili kay way pulos. Kining mga buyawan, kining unsa diha nga mga minerals, dili kini ingon matunaw. Matunaw ni bomba dili. Minahon ni alang sa kahimayaan sa katawhan sa Dios. Kaya nagyong mga Biblia na ang bandi sa kangit-ngit gitagana alang sa mga katawhan sa Dios. Gitagana alang sa paghari ni Ginoong Hesus. Nahibalo ba mo? Nga kini mga bulawan, mapuslano na sa tubangan sa Ginoo kay ang dayan, ang iyang templo dito bulawan. Kana mga palasyo sa mga naghari uban ni Kristo, naigingon din nga ang kasaligan magharig 3, magharig 5 na pulo kalungsod. Nahibalo ba mo? Pwede himo na bulawan na palasyo. Mao na palasyo tibok kalibutan nga pinakabantugan. Mga palasyo sa mga hari gingarian ni Kristo. Naibalo mo sa history? Sa tibok kalibutan ka kung kasaysayan nga usa ka dili gid maayo. Gikawat ang misyon sa tibok kalibutan alang sa pagmantala sa pulong sa Dios. Usa ka sinaligan sa misyon akong ibulgar ni 1960s na o 70s, di ko masayop. Nakabalayo bulawan tungod sa kwartang dako, gikurakot. Usa si Morisarolo ni ini nagbutyag nga gikurakot ang kwarta alang sa katawhan sa Dios. Pag ayuda, pagtagbo sa mga kinahanglanon, missions tibok kalibutan, gikurakot, nakabayalay og mansyon. Kining paghari ni Kristo Jesus, minahon manin mga buyawan, pinakagwapong palasyo ang mga Kristohanon nga maghari sa 1,000 ka tuig. O may kapuslanan ng mga bulawan nga nagisgot man ang Biblia nga gitagana. Kining mga bulawan alang sa katawhan sa Dios. Kining deuterium gas nga baga kaayo di na mahurot og 100 years. Gitagana alang sa paghari ni Ginoong Hesus. Mao na nga wala na poison ang hangin. Nanuman, pinaka-best nga gamiton sa mga sugnod ang deuterium gas. Pinaka-limpyo nga galamiton mao na gitagana alang sa katawhan sa Dios. Wa bitaw na mamina antod karon kay preparasyon na sa paghari ni Ginoong Hesus. Naibalo mo nga kung imong basahon ang chapter ni Job, chapter 28, mabasa nimo diha kung unsa ang mining. Ang mining nagisgot diha og ang tao nga mumina maggamit og suga. Sa ato mamaw ka na ang bahandi sa kangit-ngit. Tuwa man sa lalom, ngit-ngit man na, kung imo na buglaw, ni imong kanon ang buyawan, on sa diha, mga sa klaseng mga kuan, mga putaw, magamit kag suga, kay tuwa man sa lalom sa yuta, no? Naibalo ba mo nga ang dakong restoration sab? Akong ibulgar, tibok kalibutan
gamay na lang ang nasod nga maayong yuta. Tungod sa kinaiyahan, kusog na ulan, mga bagyo. Ang tambok sa yuta, tuwa na sa dagat, tuwa sa suba. Sa tunglo sa creation, dito sa Genesis, misugod diha nga ang yuta, di na muhatag og dakong abot, tungod sa kinaiyahan. Samot na pila ka tuig, kusog ang ulan, kusog bagyo, ang tambok sa yuta, tuwa na sa ilalom sa dagat. Pero naibalaw ba mo? Nga paghari ni Ginoong Hesus, pagaminahon ka ng dako, nga pundo, minahon ka ng, unsaman, sa history. Kasama yung nagsusi, bright sa history. Tibo kalibutan mo supply ka ng abono diya sa Israel nga Dead Sea, gitawag Dead Sea, the biggest fertilizer deposit all over diya sa Dead Sea sa Israel. Ya pa na matandog. Match na sa deuterium gas. Kanang Dead Sea nga pinagkadakong abono pagaminahon na para ang mga umaw nga yuta sa tibok kalibutan, ang mga deserto nga yuta tungod sa tunglo sa Dios, ipasig uli. Ipasig uli. Pila ka milyon ka hektarya ka ng sa Dead Sea sa Israel? Wa pa na matandog. Kinin sa Pilipinas gani kanan pinakadakong deposito sa Puthaw, pila na ka tuig ka nang gipamina-mina diha. Wa nga na mag-usa ka porsyento ang nagkuha, dako pa kayong deposito sa Pilipinas ang iron deposit. Ang mga pinakadako sa kalibutan, no? Dini sa Pilipinas. Baga kayo nang sa Surigao Sur diha. Gamay ra na tipakan na kuha. Ya, pag yun matandog ang pinakadako. Kini mga bulawan sa tibok kalibutan, ang nakuha na ka ng mga sorpresa, di kayo layom. Kaya ang baga na minerals na alagayod sa kahiladman. Muna, kung pangutan-on mo ang mga mining engineer, mga geologists, baghan-dagan pa bulawan nga wa matandog nga nasa lalom sa yuta. Pagaminaho na, para magamit na sa paghari ni Ginoong Hesus. Matuman na ang giingon, ang bahandi sa kangit-ngit, gitagana alang sa mga katawhan sa Diyos. Tato pang mapuslanon, ang mga minerals tibok kalibutan mapuslanon, aron magamito na sa paghari ni Ginoong Hesus uban sa iyang mga katawhan. Muna tinuod nga pag-interpret, no, sa Biblia. Bahandi sa kangit-ngit mga minerals na nga natago sa ilalom, no? Muna bahandi sa kangit-ngit, dili kay kinurakot kinawat, kwarta sa mga buring, kwarta sa mga tulisan, dako kayong sayok. No? Kaya, ang bandi sa kangit-ngit, mga minerals na nawa pamatandog, alang nasa kahimayaan sa Diyos. No? Muna tinuod nga interpretation sa Bible. Nga kay ang Diyos maghari man, na ay paghaharian. Dili tanan mga matay sa tidal wave. Dili tanan mga matay sa gubat kung linog. Ang Dios butang gayod og salin alang sa kaliwatan sa mga tawhan na paghaharian. Umay harian sa mga katawhan sa Dios kung walay kalibutan, no? Umay harian kung matunaw ang kalibutan, matunaw dahil laman ng mga deuterium, mga gas, mga mineral sa ilalom sa yuta,
mapuslanon na sa paghari ni Ginoong Hesus. Mao na tinuod nga kamatuoran sa Biblia. Gitagana alang sa kamayaan. No? Gusto ba na ako pagbasa? No? Giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon dili takos ikagtandi sa himaya nga ipalayagra o niya kanato. No? Kaya ang tibuok kabuhatan nagpaabot nga mahinamon sa pagkapinalayag sa mga anak sa Dios. Tataw kayo ang Biblia. Mauna nga ang tinuod nga lagad sa Dios makasaysay gayod sa insaktong pagsaysay, no? Mauna nga daghan pa bersikulo, daghan pa kapitulo nga supporting niini nga bersikulo. Pero di mahumanay sa usa ka oras daw ka oras. Kay kini restoration, taas ni nakasaysayan. No? Restoration, taas ni nakasaysayan. Limang katanan, butang sa kalibutan, natunglo, tungod kang iba og ni Adan. Mauna ang tao, nagkaugalingon na lang ilang mga paningkamot, mga salabutan, mga diskarte. Mauna nga ang kabubuton sa Dios sa tao, nga ang tao gayod magmalipayon niining kinabuhi. Matagamtam gayod nato kunon sa gayod ang dakong gugma, dakong grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Muna'y plano sa Dios sa matag sa katao. Na kinahanglan ang tao taas og kinabuhi. Ang tao makaputol sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pag-abusar, no? Why control? Pero ang kabuton sa Dios nga ang tao gayod mapuno sa iyang mga adlaw aron makasinati gayod siya kung unsa gayod ang lakong gugma o kaluoy sa Dios sa iyang kinabuhi. Kung siya namatay og dali, gitugot na lang sa Dios sa iyang pagkaabusado, no? Sa iyang pagka-inosente. Apan ang plano sa Dios gayod nga ang tao makabaton gayod sa kabubuton sa Dios pinagi sa pagsalig sa atong Ginoong Kristo. Aron nga ang tanan mo salig ni Ginoong Hesus, makabaton gayod kita kadagaya na panalangin espirituhanon bisan pa sa physical kon tawhanon natong pagkinabuhi nining kalibutan. Mao na gingon ni Ginoong Hesus diya sa 1, ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat paglaglag. Apan ako mianhi sa kalibutan, ako aron makabaton siya kadagaya, no? Abundant clay, no? Abundansya sa kinabuhi labi na sa mga butang espirituhanon nga siya magmalinaon malipayon ing kalibutana makasinati siya sa dakong gugma sa Dios. Mo na tinuod nga kabubuton sa Dios. Nga ang tao gayod mapuno siyang mga adlaw. Mao nga ang tanan hari kauban ni Kristo walay pagkatigulang, walay kamatayon, 1,000 years reigning with Christ. Imagine? Mao kini ang atong pamalandungon gayod kunon sa kapagkamatinud-anon kining katuyuan sa atong Ginoo sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi unsay gisulti sa Biblia? Ang kinabuhi sa tao dako pagbili kaysa kalibutan, no? Nanuman, naigingon sa Biblia nga unsa may kapuslanan sa tao nga maangko niya ang tibuok kalibutan pero ang iyang kalag mawala. Kung imong sabto na bisa maangko niya ang tibuok kalibutan kung iyang kalag mawala sa ato ba? Labaw pang bililyon ang kinabuhi sa tao kaysa kalibutan, no? Kinsa may nagpatuyang pag-ayo sa ibabaw sa yuta, kinsa may makalabaw makabreak sa record sa usa ka taong bantugan
hantod karon si Haring Solomon. Kabuton ba sa Dios nga si Haring Solomon dagan og asawa? Dili. Gitugutan lang sa Dios si Haring Solomon sumala siyang gusto, kay gitawag sa Biblia nga gitagaan tag free will. Kagalingon natong pagbuot pagpili unsay atong pagabuhaton. Gitugutan. Pero kung ang Dios nimo tugot, why mahimo sa tao. Pero kung gitugutan, palitan si David kung imong susihon, may asawa ni David o 9 o napulo ka buok, di ko masayop. May asab kabit na pulo ka buok. Pero gipatay ni David ang iyang kabit na pulo ka buok. Kaya nga naman, hugaw na ang iyang kabit kaya gipay muslan sa iyang bata nga si Absalom. Muna ang Biblia na isgot, dili kabuton sa Diyos nga patyon ni David. Kaya kabuton sa Diyos nga si David. Ingon ni ana, iyang kahimtang. Pero tungod sa kasalanan sa tao, tungod sa huna-huna ni David, nga magpahimulos ni kalibutan gitugot sa Dios pero gibadlong siya sa Dios. Karon mo iskutan ni Solomon usak taong nagpahimulos tibok kalibutan, iyang asawa 300 ka buok, iyang kabit 700 ka buok, pero sa ulahing the last hour sa kinabuhi ni Solomon nagbasol siya, naginulsol siya nga giingon niya kakawangan sa tanan kakawangan ang iyang gibuhat sa ibabaw sa yuta. Ang tanan gusto niya iyang gipaymuslan kay gitugutan sa Dios. Pero sa ulahi nagbasol siya. Mibalik siya sa Dios nga naghinulsol siya. Kakawangan sa tanan kakawangan sa ibabaw sa yuta nga si Solomon nagbasol. Tugay na sinati ni Solomon nga ang kadagaya sa grasya sa iyang kinabuhi nga gipatagamtam sa Dios sa iya bisan nagpahimulo siya, ang Dios nahigog maghapon ni Haring Solomon. Mabutan ba nato ang kabuton sa Dios, no? Kay si Haring Solomon nakalayuan sa Ginoo. Naginulsol man sa Haring Solomon. Bisan nagpatuyang pero tungod sa grasya sa Dios, si Solomon nagbasol. Muna, ang katuyo ang gayod sa atong kinabuhi kung kita makapamalandong kung unsa gayod ang katuyuan sa Dios atong kinabuhi mo kana kinahanglan gayod kita nga mangalagad sa Ginoo ug mahimutang madaogon malipayon ining kalibutan. Usbon ko sa pag-ingon, giingon ni Pablo nga ang mga pag-antos kanato ining kalibutan karon dili takos ikagtande sa himaya nga igapada karaon niya kanato. No? Labaw pa ka sa milyonaryo, labaw pa ka sa bilyonaryo, labaw pa ka sa trilyonaryo. Kay makahimo ka sa pagbalay sa imong palasyo og bulawan. No? Kay si Kristo Jesus maghari, ang tanan minerals, ang tanan bulawan minahon alang sa kahimayaan sa mga anak sa Dios, mga katawhan sa Dios, no? Tanan minerals tinuod mo na kay unsay gisgutan ang bahanle sa kangit-ngit gitagana alang sa katawhan sa Dios. Kanang templo sa Dios sa nasud sa Israel uban sa iyang apostoles nga 12 adto dito ang templo dito mga bulawan. Mo may kapusalanan bulawan na paminahon man na gitagana man alang sa paghari ni Ginoong Hesus. Minahon na mga bulawan, minahon ang deuterium gas, minahon ka ng fertilizer sa Dead Sea sa Israel. Mao na great restoration, no? Great restoration pagpasikuli. Wala na ang tunglo. Kana mga mata eskila, mga linog, wala. Restoration naman. Abundansya sa kalgaya, sa kalipay, sa babaw sa yuta, ang paghari ni Ginoong Hesus. No? Osbon ko sa pagpainomdom.
kung gamito nato atong utok, ang usa ka barangay 200 ka tuig nga tos 300 unsa may tabo sa usa ka barangay. Wa na may COVID, wa may kamatay sakit kay si Ginoong Hesus mang maghari. Mahimong lungsod. Ang usa ka barangay 200 nga tos 300 ka tuig mahimong lungsod. Na mao na magdugang ang gingharian. Kung imo basahon sa Daniel, na dako nga gingharian sa ibabaw sa yuta. Ang maghari sa tuyo ka lungsod, dugangan og 3, 4, hantod moabot sa 10 ka lungsod ang iyang paghaharian. Sulod sa 6,000 ka tuig. Yun din. Wa may bagyo, wa may gira. Kontrolado na. Kaya ang si Ginoong Hesus may magari. Hamayawa ana. No? Unya, ang kinabuhi sa tao nga pagharian sa mga katawan sa Dios is gakatos ka tuig. Adi sir mga matay. Daghan kayo mga tao. Dili milyon, bilyon na. Maabot pa nag trilyon. No? Kung taon ni mo, wa na gira. 6,000 tuig, wa na gira. Wa na COVID. Wa na ingon malaria kung sa diha na mga sakit. Kay tugutan na sa Dios nga ang mga tao sa kalibutan nga giharian sa mga Kristiyanon is kagatos katuig basahan sa Karyas. Nagisgot diha. Paglapas sa isgatos katuig, mamatay na siya. Puno na siya sa mga adlaw. Mauna nga ang plano gayon sa Dios matuman. Tungod kay pakita ni Ginoong Hesus nga siya gayon ang hari nga matarong hari puno sa gugma looy nga ipadayag niya. Unsay gayon? Ang tinamay nining kalibutan na mahimong pasidunggan. Ang gipataas nining kalibutan na iga pa ubos. Upside down, downside up. Eleman ka? Si Pablo na nagsulti nga ang mga wise ipawabos, ang mga simple nga tao ipataas. Mao na paghari ni Kristo Jesus. No? Mao na tinuod nga katumanan sa paghari ni Ginoong Hesus. Salamat sa matag usa kanato, ang Dios magadugang pagpanalangin sa matag usa kanato. Tuma kinabuhi nga ang Dios malipayon gayud og mahimaya pinagi sa pagiskot sa iyang mga pulong. Aron gayud kita may paglaom sa atong kinabuhi ang Dios nahigugma gayud kanato lakob katuyuan ang Dios sa matag usa kanato. Mawala nan sobrang kainit, wala nan tignaw tungod kay si Ginoong Hesus na mao'y maghari, no? Maayong panahon alang sa gingharian ni Ginoong Hesus. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kinilang pagkutob. Salamat nga ang Dios gayud mahimaya sa atong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.